Pre, galigodan, pre, kay malakaw ta. Patay, smuto yung malay kayo ron. La! Fuck! Grabe, ganado kayo eh. Ban? Oh, wanya wa magklase. Wala lagi kay limot na nito. Puro tagmulron. Suta. Suda po tagbalik mo na. Ala! Yo, what's up mga Joy? For today's video, mga tumig, San Remio Katunggan. Mga Joy, may buntang kanyo tanan diha. So karong adlaw atong paligon si Joy Itzal kay mga tumig dagat. Ang paligon daan. Ah, di matutas ako ng isip. Dili ay, di ka mo dagat. Atong paligon daan ba? Nasaan yung pagsuli si Chaichal? Ano pre? Kaligo daan pre kay mo ato tarog San Remio. Kaya tayo paliton, makumplat ako dito. Mga foods. Ay, yan ay! Kalayo, ito apong bayang ko ba? Ang patok. Sal! Sal! Pre, kaligo daan, pre, kay malakaw ta! Sal! Kaligo daan ba, kay malakaw ta! Wala na kwa, San Remio! Oh! Ah! Oh, kaligo daan ba? Pamurmag mayo. Pag-spotting mayo! Bulok na siguro kay. Ah, kaligo daan ba? Kay malakaw ta! Ah! Nga na bila nagbabay kas ko may tok. Sorry ba? Kang patok! Ngano mo na? Tapos ko sa lamay kay mas patos papa. Ah, karon kita ko mong bawod. Ato ta sa katunggan. Mga ataw tagbet 5 ba. Tuwa lapok ka taga diri ba. Asa ba? Diri. Di ko man to si... Puti pa sapatos lubong himo ya butas pa. Di ba? Di ko man to si... Sila na... Ako, imo to kanya na mong lakaw ko nung ta. Ah, Asa ta mong lakaw? katunggan. Isputo yung ito. Ha? Ah. Kala ka magkabulingit ang lagi ha. Oo. Tasak. Bijas puti ba? Himo butas yang sapatos yang puti. Patay, smuto yung malay kayo ron. La! Fuck! Grabe, ganado kayo eh. Asam dito. Ngayon sa di... Sayom mo tos buntag tawag. Unsa? Asam dito nga sayom kita buntag sayom kay man buntag ng tawag. Wa. Nalay ko na lakaw lagi ron. Ato kito San Remio, yung maron San Remio ko no. Ma-ready na ko no sila. Halo ke bos-bos nga motos market lagi. Nagilis to. Huwat-huwat lang ko no. Huwat-huwat yung mga doon ako to. Sabi so. Puti po doy, sapatos. Luka ba? Wala. Grabe ko ng training ha. Layat, grabe. Kondisyones kayo ah. O, total ano nyo? Nagilis ba to? Oh, may kay wait kasi. Ah. Wala ko sa mo. Wala ko sa mo malakaw. Di ba kali pud binuang nila ni Bibinog ni Marjan, singkit sa buntag ito sa babaw ba. Sali. Wala ko lagi maron. Asa mo malakaw pud? Ato may San Remio ay mamdaan ko na may kuno. La. Awan sa. Di ka mo ban? Oh, wanya wa magklase. Wala lagi kay limot na nito. Buot na po ka. Graduate ka naman kabuang. Limot na nito lagi. Nya mo uban lagi ka. Ano ba lagi? Wala. Asa ko ng purman mo? Ang gunang porma no. Wala, grabe. Layate. Pak! Ayos. Ay. Gisigan, magigtanaw sa kuwangan naman ka. Gini sigurado. Oy, mas karalo ka niya, wow. Oo. Tara, wato na ta. Oo. Tingno. Tanawa. Sana? Oo. Watong subag ko. Enggak, usam di ay. Muso. Wala. Muso lay ko ta muro. Muso ta. Pagdilaw gini sila kunsay. Dah. Pak! Grabe, kondisyones eh. Yo, what's up mga Joy? For today's video, mga tumig, San Remio Katunggan. Lambe ka gitara ko amigo. Ah! Asa ta? Ato tas katunggan. Oh, dito na. Ha? Ano ka na? Ako ni mong sa pastos ko, San Remio, ya katungga ng kinalasan. Tawag-tawag mong tuhana mo.
Angin Choy. Na, Will. Wato tagatunggan ni una ni atong attire ron. Mga turunig. Mga turunig, katunggan. Wala ko na. Tugay naman niya. Let's go, my man! Nay, Para rin gusto tunggan ya dunya ko gusto sapatos. tala. Banto gito yun, ana mo, pre. Kay, ikaw may patako na mo dito. Pasulanan. Gara, ikaw. Usa. Gara kayo, pamakumotor na eh. Mga ito, mga taheng. Gara. Ato, tag. Ate, buong ko na sapatos. San Romeo ko no, pasapatos-patos pa ko sa karaho nga katunggan na ita padoong dai. Ang akong gawa ko naman ko, pre. Kaligo daan, pre, kay mga to, tag. San Remeo katunggan. Lingon ka, oh, musunod na ka. Lus-lus na kayo kandak ko eh. Mula, di nga na ato pagpuyo sa kabatok. De, resulta, walo ka kabati kayo noon. Ahak. Dala. Gusto dai ko ng tubig para makita ang bulsa. Ana ora na pagtiktik mga choyo. Saan? Ana dai. Tubig. Ada ay, lah, nakuha lito eh. Ah, bulsa. Amo na kaya. Allah. Allah. Natinhaan ni dagan repre. Ay, na. Oh, ina na ora bo ora dai teknik ani dai. Kaniya. Hala. Allah. Mo ri gani ga. May gining ni sito gamay ba? May gini na nate ko mas dito sa bu rum din eh. Sa atraw? Sapatos bata eh kinakog gato sa dami. Kapunggan nga po ng ingon eh. Asa sa batas nimo? Oy, wili na ko dito eh tambalos-los po din ni tuhana dai. Miyo ba nga. Kub lang ng gaglapok. Kub nga punta ng mga data ni sa hinoon. Kub lapok. Kub lapok ay planan. Tuom ko kasanong ka ato pagtawag na ko si Muha. Layo mo yung balay god. Uy. Di or nakapanguha rig balisada mga choy. Ala. Sablig-sablig ra tubig ah. Ligo-ligo ra god. Na. Kututor sa mga kamot ah. Sa mga kamon diskarte yaw. Suwag kat. Oo, siyempre. Duha, usa, duha, tulo. Tama to pre. Ang kaupat. Tabalos-los din mo. Kuha na dito. Kuha na. Ay. Bu na ako kay. Wala. Tas pasa eh. Isilag po nito. Inaon na siya. Siya, inaon na. Pangini mo mga choy. Oh, ginawa na munit Roy. Naitigbo-bo. Tigsunod ba? Yaw-yaw mo ka? Nanana po siya nga. Taas pahit na ni bed. Kamoy na naas ko nga ko pas patupatos pa. Puna dere puno uno iba. Lalay. Ipos pa rin sa init ba? Lah. Nagpapawag umana dan ikat. Anak ko na. Anak yun. Pupunit Roy. Lakuang pre. Tama ka nun, Choy. Choy, ito ko nung tanawon. Lah. Ito na rin. Agay. Sakto na ko nung na ato San Rem. Resulta sa nabuhat sa init na. Ano naman? Buglubog lang skuan. Yan na hinobi. Ay, magsugod ako kay so sa atong tagbay 5 mantika. Ato duwag lunod ang Bombay House ng atong vitamins. Human ay mekos-mekos sa nato kadali ha. Ay mekos-mekos sa nato kadali. Ato lunod ng atong tagbay 5. Ato atong titalong balik sarap. Sunod sila sa Mex. Sunod ay mekos-mekos sa nato kadali ha. Ay mekos-mekos sa nato kadali lang yun. Sunod last battle din. Ato lunod ng atong tunog. Human ay mekos-mekos sa nato kadali lang yun mga
choy ha, kadali lang yun. Ito mga choy, okay na, ato na rin nga, uno na nga ito, tagbay 5. Ay, bubod na! Ho mga choy! Eating na! Woo! Gitu rabi ano. Alami, asal. Ano ito ba? Kaon mga choy. Sabi sisiyo eh. Mau nangukot naman sa una. Mana mga choy? Sakting man! Sige choy. Dala. Alami, sabaw. Gupan. Lah. Walang tuo ba? Ano ba ko sa kanon? Bidli man Choy, butang na to sili. Lah. Grabe oh. Peningot na eh. Good. Gus lah. Good. Dah. Ya dok. Sabi. Nah ini kawan mga choy oh. Mami. Ah, si Mami. Ano? Ak na eh. Pakang pa. Kah, sila lang iduha oh. Peningot eh. Wala ko ay. Mahal ko dia. O mga Choy! Ready ka! Shout out ako ni Binsky Bulabog. Shout out! Og Mahal MJ. Og Jason Martiliano. Og ni Nelson Apog Lupas Lupire Sures. Shout out! Shoutout ko sa gwapong manok pit. Kung Jonas Fuentes ug gang Irish Fuentes ug gang Mami Aisam Scala ug gang Alondra Rochelle Hogan. Shout out! Ug siya din akong ama Yapitan ug sa Acro Cebu. Shout out! Shout out lang ko ni Renante Pasumala! Shout out! Og shout out ni John Chris Intong. Og ni Noe G Gono. Shout out! Og shout out lang ko sa Magic 5! Shout out! Og shout out ko ni Angelita Asido Cualbes. Shout out! Og ni Nobilito Salapang. Shout out! Ug ang November sa Villegas. Shout out! Og ni Ramsod. Shout out! Sa wapang ba shout out diya mga choy? Comment lang mo gotro! Wow! Magbagdo ka mo.